manan sa kaawit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si An-An. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, tinadhana sayo. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa na sayang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga taga Mati City, Davao Oriental. Ang atong matatampo nagdasagan nga An-An. Recorded by Radio Mo TV. Junjun, Wanay tinuoran, nakagusto ko nimo. May chance ka ako? nga namalimod man ko. Ang tinuod, ganahan sa kunimo, Jun. Good mo na, imo na kong gisugot, An. O, Jun, payab na ta. Salamat kayo, An. Wa ko ning paantusag dugay. Na all na uyab. Sumug ka na ay. Bitaw, uy. Nalipay na ko nga may uyab na kadayan. Ako na lang gisugot si Junjun, day, uy. Kay ganahan masad ko niya. Okay ra na, day, uy. Pero, panid ilang sana si Junjun ha, kay... Meron ba ko'y nadunggan nga musuyop ko na ng tawhana? Ha? Ako ang kuno nimo, An, nga musuyot ko sa una, pero sa una naman to. Niunong naman ko. Nagsulti ka ka as tinuod, Jun? O taon, Anoy. Nanugod taon nga mulimod man ko nimo nga uyab gud ta. Maayon ta ako nagsulti ka na ako as tinuod, Jun. Maayo lang unta. Jun, ayaw. Ayaw, Pi. Dili na to ni padayon. Nga naman. Basi mamagtos ko. Eh, God, lugod. Eh, kung mamagdos ka, mga sawa mo kanina. Bantay, ha? O, lagi. Maong tayo, God, ay, di ka na ako pasagdanan. Ha? An, Jun. Ganong pirmi mo magkuyo ka ng Junjun, Hanan? Suman, uyab mo? Opa. Nanguyab kang adik? Dili mo na adik si Junjun pa. Sige, ha? Kaklaro sa dagway na, andi ka na. Ako may namakit ang magkuyog sa mga barkada nga, adik sa bignaw. Pa. Huwag ito, ha? Pagitaw lalaki tarong, ha? Kang dili, adik. Paganda ba lang? Nga naman pa. Nanawa ko sa migsuo dito sa Cebu. Targahong ka ko dito. Pero nga naman pa. Ano mo ko patuon sa Cebu? Aron malayo ka ng adik yung uyab. Pa. At kung suksupa ka, ha? O di ko maglagot mo. Pangandam ka ihatutik sa Cebu. larga di ka sa Cebu di nga, paipaw na ako. Pasaylo ako, Jun. Gusto magkatipa pa nga malayo ko ni mo. Mong iya kong gihato diri sa Cebu. Nasa ato ka di na dito magkita ini. Magkita na gihapon, uy. Pabuta lang gustong panahon kay isaad na ko. Mubalik na ko diya sa ato. Sige, An. Magpaabot ako nimo. I love you, An. I love you too, Junjun. Pila pa gani ko kasi mana din sa Cebu. Pero umingaw na kayo ko ni Junjun. Ay, ingon din ini ang bation ko na malayo kasi mo uyab. Hi. Oh. Recorded by Radio Mo TV. Ayaw kadlok na ko. Silingan naman ta. Nanga mong bayad diya sa luyo. Ikaw din manghod ni Ate Elsa nga gikan sa Davao? Ako. Mo ba? Gusto na ko makikamigan nimo. Ako di si Ray. An-An.
Hindi kayo uyab nga gibiyaan dito sa inyo? Oy, ug mo ni hinungdan nga naabot ko din sa Cebu. Kay dili man ganahan akong papas akong uyap. Gipalayo ko niya. Mao ba? Sige lang. Kay kung kamugod ang para sa usag-usa, abotong lagi hapon mo sa panahon. Hala, wa naman ko regla ha. Ay, manikuro ko, Bi. Magpalit ko pregnancy test. Kinuo ko. Positive. Mabdus ko. Mao ba? Mabtos ka? O, John. Ano nga? Ha? O, ansay o niya? Kung sa may plano ni mo nga, mabtos naman ka. Kalain ko di mo. Ang buti mo ipasabot nga dili ka manubag sa gibuhat na ako. Kung saan mo na ako pagpanubag, ngawa man ka-dress akong dool. Jun, Aron di ka magproblema, ano? Ipakuha ng gimabdos ni mo eh. Jun. Aw, klaro na lang kaayo nga dili siya mga mahanan ang imong gisabak. sabi akong buhaton initi. Wag gyud ko ilaing ikasulti nimo ana. Pakatawhan ang imong gisabak bisag way ilhon nga amahan. Gusto mo sa bagay mong magwang? Ray, Wala na lagway ilong amahan ang imong gisabak. Pakatawhan lang gina. Ray, Ganong nanawag pa mo ka? gusto lang kong mangumusta ni mo. Ay ako sa mukha pa. Kaya may kaipon ako. Unsi ka ipon ko. Maunan, may kaipon ako diri. Sabi ba na kung mahal ko ni mo? Mahal ta magkaan. Pero kung saan man nga, huwag ko gustuhin sa mga amahan. Mawang magkalimtan na lang ta, an? Jun. May mo ba? Dili ka mo hilak? Gisakitan lang ko sa kunahibawan. Nga may kaipon na si Jun. Sakit ni na. Kay siya ko'y amahan na imong gisabak. Pero kinalandawato ni mo. Nga dili ka mo ang para sa usa. Ray. Nga nung ingon anay mo tinanawan na ako. Naluoy ko ni mo. O kung musugot ka, ako ang mga mahan sa imong gisabak. Ray. Nagagusto ko ni mo, An. O garon lang ko nakabaton o kaisog nga akong naibawaan nga may kaipon na di ang imong uyab. O nga hatagi ko higayon. Nga higugma unti ka. O kung musugot ka lang ako, magminyo dayan ta. Dili ka mao nga makig-video na ako. Nga mabdos ko sa laing laki. Libakon ka lang sa mga tao. Wa ko'y labot nila. Wa ko'y labot ko lang sa may isulti sa mga tao. Basta nga ako naibawaan nga love di ka. Kung tugbangi ang akong kukman ni mo, An. Anong meron siyang wala sa akong mahalin ba kita? Seryoso ang tinguhan na ako. Mao ni sugot na lang ko siyang gusto. Sa pagkakaroon, minyo na mi. Wa sab ko magmahay kay pinanggaman ko niya. Ingon man ang akong anak. Dinhi na lang ko to, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kitang mga hikalang kaagi ni An nga taga Mati City, Davao Oriental uban sa awit ngayon kitangayo awit nga nagulahan tinadahan sa'yo. Di na balik di Surtihan ni mo ba isa? Gisugot gid kang giyan. Bisag layo ra kayo nga gap sa inyong kahimtang. Lado ko na sila din sa ato. Diba? Ilang kabo ko ng negosyo nila din eh. Mulang? O kang nakasurti pa gid bay? Wa magtanaw sila sa akong kahimtang. Oh, klaro man bay. Maklaro gid na ako nga bisag dato na sila pero
Simple kay siya, di ba? Loki kay humble pa yun. Abi niyo bay, sukad nga naila-ila na ko siya ug sukad sa adlaw nga gisugot ko niya. Mas milapad nga akong pangandoy bay. Mas ganahan ako nga magkugig maayo bay para pohon komportable gyapon ang iyang pagpuyo. Oh, kung ako naman lang sa dinong tingali, mausab. Kung makauyab kong parehas ni Lian, magkugi sa guwi. Kuwapa na, unya buutan pa yun. Sertihan mo ba eh? Ilan na ganin mo katuig? Magduha na katuig bay. Tuloy katuig. Nya, wapa juga gipaila sa kwan? Sa iyang papa? Wa pa bay. Nagguhat na lang sa ko kung ano sa siya andam. Kulbaan mo ko, babe. Ayaw pahalatang ang ikulbaan ka. Relax lang. Ako'y bahala. Yan. Oh, Dad. Amin ko. Kiso ba rin? Mayang gabi, tito. Dad, si Jeric di ay akong uyab. Uyab. Kalusa lang. Dad, sorry ha. Mag 2 years na ni Jeric. Karon pa lang ko na ikaisog ay pila ilas yan mo. Kadiyo tanga ka. Urang ipakalitan ko nita. Dad, Ay, excuse na ha. Iyo. Nagigistoryas ko sa kuwan. Sige, tito. Anil ako magpaabot. Murag wa malipay ang daddy ni Leanda. Nagpadagan sa pila ka mong negosyo, yan. Kung nahibaw kayo na ikaw na ang daddy. The next few years, ikaw na. Kuya, mamili lang yung dalag kasama niya. Oh, Dad, uy. Jeric has nothing to do with our business. Personal life nila ako. Pero eventually, he will become part of it. Kung siya gusto mong iwan. Kinuok ko. Wala. Sorry, Dad. Pero nasayo ko sa kapagdaan ni Jeric nung gabi una din sa ato. Jeric. Let's go. Mamaya na din Yes! Dali na. Doon na ba yung nausab sa imong love na ako? Of course, Dad. Dali ko gusto nga pagkunaon na ka, ana. Dili sila makapaghilabot na ako kung kinsa akong uyabo na pilion nga akong ikarelasyon. Salamat, Leon. Mahal gid ko nimo. Ingon ni Ana, di ka kamahal, Jeric. Isaan ako, Leon. Uhon, ihatag na ko ang klase sa kinabuhi nga deserve nimo. Nga naman ni Leon. Tagsan na kayo mo reply sa akong mga message niya. Tawagan ako eh. Hello? Leon, salamat nga nitubag ka. Babe, suminit tabunin mo. Di naligi ka mo reply sa mga text. Jeric, sorry kayo ha. Busy kayo ko ron, good. Matawag lang ako ni mo kung kanas ako available. Sige na, bye na. Hello? Hello? Wamli, I love you. Nga naman ni Leon. Kalit nagkausab. Oh, mo na bay. Nakita na ko si Lian kausa. Misakay sa sakyanan sa usa ka lalaki. Gwapo ra ba? Tinood ka ba eh? Tingaling na sayop lang ka eh. Di na mahimo ni Leon ako eh. Ambot ang lagi. Ambot ang sab. Kaya ako dili ko gusto nga hugawan ng imong una. Pero susiha lang. Basin ikaw rin gibuang. Bay Rickson. Recorded by Radio Mo TV. Di pwede. Dili ni pwede. Kinahanglan ako masiguro nga dili tinuod ang gisulti ni Bay Rickson ako. Bahin ni Leon. Si Leon. Hello? Leon? Jeric, kalimtin ako. Basta nakabatigbuag ni mo. Leon, human sa pila ka adlaw nga sige kong gunahuna kung naunsa na ka. Ewa na kay klaro, unya karon manawag lang ka aron makigbuwag na ko. Sorry. Pero dili na ikaw kumahal. May lain ako. Leon, ingon ana lang ka sayon. Please lang. Hanungin ako. Dili
Lian? Hello? Hello, Lian? Kita. At tuon ko siya sa ila. Lian! Lian, gawas niya! Lian! Lian! Jeric! Jeric, kung sa ba? Ayaw pag-iskandalo din eh. Pasabta ko! Kung anong kalit kang nausab. Kung anong imong kumbuhagan. Jeric! O sa mag-rason, ha? Tubag ako unsay rason. Yan. Saya na mo. Kinsa siya? Kinsa man ka? Dili ka akong gipangutana. Lian, tubag ako. Kinsa siya? Eh, Jeric, kung sa Kinsa ba? siya? Kung sa ba? Gusto na! Ayaw ko kakilakila! Kinuha ko! Ruby, nagtugo ang ibang ilong! Gustod ka mo apil sa away nga manag-uya ba? Gusto na, Jeric! Lian! Gusto niyo ka may bawas sa rason? Oh, Tungod kilayo na kayo kang Ruby! Gusto kong daddy! Yung namili man ko niyo mga asahin sa wakay pangandoy, barong-bado pagit kang dako! Kung ikaw ang minyuan, masabay ka pangambog di mo na ako, ha? Sa akong pamilya! Si Ruby maayong estados kinabuhi, pero ikaw? Tanawar ko di mo kaugalingon? Di bagong polo shirt mag-isod pa kang palit? Lian! Gusto ko makadungos tinuod, diba? Pas mo na tinuod. Giagwantarte ka. Og nangita na kong timing kung kanus ang husto nga buwagan ka. Og salamat sa mo pag-iskandalo. Ihatagag ko ni rason na buwagan ka na gyud sa hingpit kang gabi una. Dili na tinuod. Lian, naibaw kung dili ka ingon anang klase sa pagkatao. Sultikos tinuod, Lian! Gusto pag ka makadungog laing tinuod. Mas maayo pa si Robbie sa kama kini mo. Oh, Wa ka siyang kumingking. Karon sultihi ko. Nganong angay pa kung mapabili ni mo. Lian! Bay, gusto na, bay. Gusto na, daghan na kay kagnay naman. Masag ni ko eh. Gusto na lang ko ipagawasan ako ni bating kalagot bay. O gumanini bay. Saad ako. Natarungon ko na akong kinabuhion bay. Ug ipanaw na ko ni Lian. Nga sayop yagituan ako. Bay, Jeric. Wow, ha? Dako ang nag-improvement, ha? Ha? Siyam katuig ka nga wa makauli sa Pilipinas, no? Ingon na anak bay. Pero karon talawa. Nalakay kau galingon nimong mga negosyo. Unya, na gipadagan din sa ato. Unya, naasag kay kuan, mga tao. Bunga ni sa kong pagpaningkamot bay. Ya, kano sa mga kamag ninyo? Hi, love. Nana si Stacy. Kano sa man yung plano magpakasal? Hapit na. Hapit na. Wa pa mi maka-decide sa date, Rickson, pero hapit na gyud. Ayay. Danasan mi mga plano gyud. Wow. Happy kay ko para ninyo, ni Stacy bay. Salamat bay. Paspasin ninyo. Ha? Paspasin ninyo. Ako, nagkatulon ako. Pero kamo, magsugod pa lang. Puhon, Rickson. Magbartaw niya bi. Oh, ganahan kay ko. Kan. Sukad lang nauli ko din eh. Wag ko nakalaag na. Sige ba? Nga. Unsa mo oras ah? Ha? Kita ro dua? Order na tabi. Sige bay. Nawag sa kuguter ha. Miss! Miss! Psst. Oh. Patay! Si Lian bay? Oh, Lian? Good evening, sir. Here's our menu. Lian, waitress ka din sa bar? Bay, kaya dito na. Dali, dali. Dali. Jerry, food sa ba? May din kayo itaw. Karusulte ko. Nganong ni ka sa bar magtrabaho. Ipagbiyaan mo ko nimo tungod kay matod mo. Wa ko'y pangandoy. Unya karon human sa pila ka tuig.
Nakitaan lang ti ka din nga nagtrabaho ka? Wala kilabot, ana. Usa may labot? Ha? May pakigihapon ko ni mo lian. Tungod kay hangtod karon. Gikaon gihapon ko sa akong kalagot yan mo. Jerry. Buhiin ako. Bubalik na ko sa trabaho. Kuhaon ka lang iyong order. Umu-out na ko niya arong tawad. Shit! Unsa pa may labot ako niya? Ma'am, muulan ako. Thank you. Yan siya maniron. Sige magkagtanaw nila yan. Bay, sundan ako siya sa gawas. Unsa? Kamusta yung mga dilaw? Ala, Ethan! Good boy na ka? Ano? Good boy na kay ko. Oh, Good boy na kay ko ni Papa. Maayo noon. Ado na ta? sila gidi ay nagdadayon ni Ruby. Love, nais ko lang nga gusto kang invite on for speakership. Imunin ko nga hon? Ganahan ko na. At least, makashare ko sa akong life experience bayan sa business. Okay. Ako nang iset nga date ha. Okay, thank you, love. In conclusion, as we move forward with this exciting new initiative, let's remember the potential we have to achieve great things together. Thank you for all your time and attention today. Dagan man event ning eskwelahan ni Neron. Naaman sa day family day. Wa pa man ako mama, teacher. Oh, Imong papa di ay. Dili man pwede si Papa. Kay birthday man siya yung anak. kunwa ko masayop. Anak mo ning Lian? Ma'am? Hi, ma'am. Oh. Ako nalang ba niya? Ha? Ay, kabla ka, ma'am. Kailan mi sa iyang mama? Di ba Lian ang pangalan sa imong mama? Dong? Oh, oh. Ay, kabla ka. Ma'am, ay kabla ka, mama. Di ko daw tang tao. Actually, gi-invite ko din sa eskwelahan for speakership. Uy, sa ato pa. Ikaw di ay si Mr. Jerry? Oh, ma'am. Ako. Hala, kanindot unta ko nakadapa kong cellphone. Ha? Ay, magpa-picture gid unta ko nimo, sir. Unsaon? Sikat ba imong pangan din sa atong lugar kay daghanam kag negosyo nga gipadagan dinhi. Karon ba ko makakita sa imong itsura? Wapo man di ay ka, sir. Tuod. Na, tudwa pa tingali ko makailaan ning Ethan, no? Tingali maaan gid ka nga ikaw may iyang amahan. Parehas magud mong naong gud, oh. Ha? Ay, hello, oy maguding bataa, sir, good. Kada family day na lang, gyud. Kadaduhaan ko na abay mutungan niya as father figure. Unsa? Iyang papa di ay? Ay na, ama-ama ra, sir. Huwag man gini say papa, good. Ambot, basta kay sa iyang birth certificate, wala may gideclare nga papa dito. Unsa? Kinuha ko. Nak, sorry. Sorry, nalimot gid sa mga family day ninyo karon. Okay ra ma. Gikuyugan sa ko ni Tito Jerry. Sige na. So, nasabay. Og, thank you sa paghatod sa akong anak din eh. Mao na ni mong gipuyan? Wa ka nilabot pa, ana. Kinsay amahan ni Ethan? Tubag ako. Kung di ka gustong ukayon pa na kog maayo ang kinabuhi sa bata. Tubag ako, Lian. Jerry, kung sabihin kita nulti ni mo. Naibaw ka, Lian, kung unsay buot na ko ipasabot. Kinuha ko. Ako siyang anak. Jerry, Tubag ako. oh! Anong gitago man nini mo na ako? Sabihin na tabo ni mo. Please.
Dili ko gusto nga sa mo ko nimong kinabuhi. Okay na ka. Dili ko gusto nga birahon pa ka na ko paubos. Deserve na ako nga may baw sa tinuod liyan. Okay. 9 years ago, our business went really down. So kinahanglan ko mo focus that time, mo nagtagsa na laki ko maka-text ni mo ato. Tungod kay dili ko gusto nga maamong ka sa mong problema, knowing nga daghan kag si kaso ato para sa pagtuman sa imong pangandoy. Og si Ruby, Wa gyud ka kami. Gahimo na to na ako rason aron mas masakitan ka. O palayaan ko nimo. liyan. Doon na ko'y katungod nga may baw atong panahon na. Tungod kay uyab ko nimo. Sa ako nang giingon, dili ko gusto nga maamong ka. Kung nabuhato na ako. Oh, Nahibaw ba ka sa dahil na bankrupt ang mga negosyo na priso sa dakong daddy for staff, ha? usa. O until now, naagya po dyan sa prisuhan. Do you think kung nahibaw pa ka sa akong mga problema, mularga ka kagdayon para ipadayon yung mga pangandoy? Dili, Jeric. Tungod ka nahibaw ko itong panahon na wakay dili kayang buhaton para nako. Oh, Ang kinahanglan ko mo desisyon ng ginato para sa imong future. Dili ko gusto nga i-drag down tiga sa akong problema. liyan. Mau, please. Sige na, pauli na sa inyo. O dagan, salamat sa pagkatod ni Ethan. Okay, sige. Mupauli ko. Pero kinilang gityaman eh. Kuhaon na mo balik. Hatagi lang kong time para isitol ang tanan. Balik kong tamo. Jake. Unfair para ni Stacy pero di sana ko may mong limda ng akong kaugalingon nga hangtod karon. Silian paghihapon ang niya sa akong kasing-kasing. Ug mas nisamot pagyud ang akong urge to win her back tungod kay may anak naman demi. Ug karon nangita pa lang gyud kog timing nga masulti nako ang tinuod kang Stacy. Dini nilang kutob. Daghang salamat. Amen. Recorded by Radio Mo TV. Mao kato mga hikalang kaagi ni Jeric nga nagtago sa address sa Cebu City. Uban sa awit ngayon kipangayo awit nga nagulahan Blue. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka o kabus sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala o mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon hantumanan sa Sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubagha ipada sa Handumanan Official Facebook page. Andun sa sunod kayon, dagang salamat sa inyong pagpaminaw. Nelson, maluoy ka. Ayaw kong biyai. Magunsa naman ako gagatog duha ka anak. Pasensya na ka, Janice. Naibaw ka gyud nga sa una pa, wa ko'y gugma nimo. Nakikipon lang ko nimo kay namabdos man ka. Ug karon kay may nakita naman kong higugma ko, ug nahigugma sad sa nako. Mao nga pasayloan na lang gid ko ha, mubiya na ko ninyo. Nelson! Nelson, ayaw! Nelson, ayaw may biyai! Nelson! Kaon na, ma. Dili ko makaon, day. Kamulay kaon. Mga ulang ko mo. Busog pa ko, anak. Ma, ayaw nagot kagool nga ni Pia si Papa nato. Niya pa bitaw mi. Bitaw mo. Di man ka na mo biyaan ni ate mo.
Bisag imo pa min palayason. Di jud mi mulayas. Mga anak. Gani tagi kitini sa inyo day Janice. Kapila na kaadlaw nga wa ka mo duty sa salon nga atong gitrabahoan. Gipangita na mo ka ni boss. Wala ko'y ganang mo trabaho, day, uy. Day, ayaw gud pag-ingon anak, good. Ayaw kalimot nga may mga anak nga imong buhion. Kung dili ka mo trabaho, sa may ipakauli mo sa imong mga anak. Day, Ayaw nagguguol-guol diha. Kalimti na na to, Nelson. Balik na si imong trabaho ron may ikabuhi kas duha nimo ka mga anak. Oy, salamat in taon nga nibalik ka kong trabaho na Janice. Daghani kinangita ni mo, oy. Ang iyong mga suki, nangita ni mo kung asa na kuno ka. sorry good kaayo, boss, ha? Wala yun ko makabalik. Saon, mga... Ayaw na ayaw nagtiwas sa kinibaho na ako sa tanan. Gibiyaan ka sa way puangon di mong kaipon kay nakakita og lain. Oh. Na. Boss, Agam ay paghila ko. Ay talagang ko makahila kung kulay mo hila ko. Eh, sige na. Ito maghis ko sa imong kaipon. Kalimti na to. Kumusta naman ka, Day? ni Aday, okay na. Nakadawat ako sa gibuhat ni Nelson ako. Maayo hinuon. Ukulon mo og buhok din eh. Ikay handa na ba ni Soday ha? Kaya na pa ko'y buhaton. Dali, sir. Lingkod diri, sir. Nakauyon ko si mo serbisyo na. Salamat, sir. Pwede ko mangayo sa imong number? Ha? Ilang kalain, ha? Gusto manggod ko nga ikaw ang mo handle na ko, permi. Kaya nakauyon ko sa imong nga trabaho. O nga hatagi ko sa imong number kay mo message lang ko nimo kung magpakulor ko. Okay, sir. Ayaw pag-share na ko eh. Tawag ko dyan. Ikaw? Janice. Recorded by Radio Mo TV. Kumusta? Kinsa ni? Nalimot ka na ko. Si Janjan eh. Ay, sir. Ikaw mang gudi ay ni. Siya na siya. Janjan na lang lagi. Nganong nanawag day ka dyan? Di ako ron saan pang sa ibong itrabahuan. Magpaabot ko nga mo out ka. Ha? Nga naman? Gilaay manggo ko. Ako ang tagang imbitahon nga mga akong sa gawas. Ay, madugay para ba ko kay napo ko'y dagang customer good? Sige lang, uy. Magpaabot ako ni mo. Kano sa ka mahuman diya? Salamat nga imong gidawat ang akong pag-imbitan nimo. Unsa di okasyon nga imo man kong giimbitar nga mga on dinhi sa gawas. Wala. Gilaay lang ko sa amo. Mao nga nagkinahanglan ko ikasulti-sulti. Ang imo ding asawa or imong anak. Biyudo na ko, Janice. Ug may pamilya na sa mga akong mga anak. Mao ba? Ug samtang mga unta, ang imo na sa nagkinabuhi ang atong iskutan. Gusto ko nga may baw sa matuod nimong pagkatao. Kasalbahis ko sa imong kaipon nga iya man kang gibiyaan. Wa ko'y mahimo. Wa naman sa igugman ako. Ug sa ako nga nasayran karon gikan nimo, naluoy ko nimo. Janjan. Kung makadawat ka na ko, mahimong ako na ang mubuhi nimo o sa imong mga anak. Janjan. Dawata, Day. Kay swerte na nimo. Day. Na, ang uban magkani, mangita magkani tigwa nga kwartahan. Aron masulbad ang problema. Nya ka na pa. Naridoon lagi di mo ang swerte. Sugto na las Janjan, Day, uy. Idug ka nga diha. Basig may gusto ka pang paliton para sa mga bata. Sakto na ni Jan, uy.
Ako na kay kag natabang na Sige ako. lang, kun. Kalipay na ako gamutabang ni mo kay mahal ti ka, Janice. La, daghan ako di mo gipalit ng lami mo. Pagpili kung unsay gusto nimo, Junjun. Ma, kinsa ditong lalaki nga nakatod nimo? Mao na to ang mag-on namong papa mo. Ha? Kuan. Okay naman kun mo nga mangita kag lain. Wala bitaw si Papa Nelson. Kung mao, wala na problema sa imong mga anak kay dawat na maday ko nila. Maugid dyan. Ang problema, mauna lang ikaw. Kung makadawat ka ba na ako? Bisan tuod og mas maguwang pa kanako, no? Og sa imong gipakita nga kaayo diri nako. Nakatun ako sa pagkikugma nimo dyan. Tinuod. O dyan. Mahal na ti ka. Salamat, Janice. Nakadawat ka na ako. Basta isaad lang gud nako dyan nga dili ko nimo pasakitan. Tiguang na ko, Janice. Huwag dili mahitabo nga magbinuang pa ko. Nag-ako lang ang malipay ko nga may kauban ko sa kong kinabuhi. Nga mubati ug kugman ako. Ayaw ka bala ka dyan. Hangtod sa tibuok na kong kinabuhi, serbisyohan ti ka. I love you, Janice. I love you too, Jan Jan. Ang pag-ibig ay sadyang ganyan. Dati mong pag-ibig wala akong pakialam. Gidawat ako ang gugma ni Jan Jan, kay nakita man ako ang iyang kabuutan. Wasag ko magmahay, kay pinangga man kaayo ko niya, o ang akong mga anak. Og bahin kang Nelson, wala ko'y balita sa iyang kinabuhi. Dini nila kutob, og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalang kaagi ni Janice nga taga Mandawi City, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga nagkalahan, maging sino ka man. Handumanan sa ka. May adlaw kaning tanan nga mga suking tigpaminawan nining handumanan sa usakawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Tawag lang ko sa pangan nga Marcos. Sa di ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, paliog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. You'll be safe here. RMN Drama presents Handumanan sa ka-awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga nagpuyo sa Dumaguete City. Ang atuang katampo nagdasangan nga Marcos. Recorded by Radio Mo TV. Makigbuwag ka na ako? Unsa pa may point ko di pa dayon, di ba? Wala kay time na ako. Hasta gani pag-chat or text, lisod man gani para nimo. Ferlin, Mao naka-decide ko nga mas maayo tingali nga magbuwag na lang ta Marcos. And thank you sa tanan. Gaw, nalagi ko ipalaila ni mo, Gaw. Gwapa kaayo, ya sexy. Kuyog lagi na ako, bisag kausa lang. Taon-taon lumay sa mga nagkabuwag ni Ferlin. ay, sao man na ako gaw Arnold, oy. Busy magug ko. Naibaw baya ka ha? Hapit na ang board exam na mo. Kinanglan kog focus. Na, di ka makauya ba na? Oh, amsa kong magdali ba? Pero sige na, Gaw. Kuyog lang ba, bisag kausa. Ay, nalasige eh. Ano sa man na? Oh, ikaw yung agron. Pero sa makalibre. Gaw, mao din si Missia. Miss, si Marcos akong igagaw. Tinuod ka din yung kingon. Gwapang ka din eh. Gaw. Dugay nang tanin akong naila-ila da. Uy,
Tingog sa Ha? Oh, Tingog. hi, miss. Nice to meet you. Nice to meet you, said Marcos. Number Ha? Banga kay ka, eh. Ako nalay ni ko ang taon, ni kuha sa number ni Misha. Para nimo. Wa ba ka mangayo? Go. Kay ba ka, eh. Gapahan ka, Misha. Kay katong adlaw nga gipaila-ila ti kaniya. Grabe kay ka nga mudag tutok niya, eh. Isulti ganis Misha nako. Mura kuno siyag mahili sa imong tinan-awan. Ha? Oh, may nako ha. Ganahan kong tawagan ako siya pero mauwaw mo ko eh. Pero, bahala na ni. Pabito mawa kung suwayan. Nanawag lagi ka? Sorry ha. Nakadisturbo ako? Wa man hinuon. Mao pa masipag human akong trabaho din sa bahay. Mao ba? Wa ra man ka ako makasamok nimo. Wa man. Okay na nako. Wa man sa ko'y lingaw. Salamat kay Misha. Ato di, kano sa day ka available? Sabado Domingo akong off. Pwede ta magkita? Marcos, dili ba ni mahaling gidad-ani mo nako? Ay kabala ka sa bayron nonoy. Hindi na ka pa bayron. Ha? Sige na, pag-order na sa imong ganahan. Wa ra ba ko masuhito sa mga pagkaon din eh. Ikaw na order? Sige. Ako na order para nimo. Unsa magdi hinungdan nga nakikita ka nako ron? Gusto ko nga maila-ila ka on a deeper level. Okay raman ka. Okay naman. Pero, di ba, engineering student ka? Oo. Aware ba ka nga wa na ko mo eskwela ron? Ha? O wadi ka sultihi sa imong igagaw nga dugay na ko ni Undang? Nakatungtong ko college pero wa sad magdugay tungod sa financial reasons. Kung mao, unsa may trabaho ni mo ron? Nisod ko pagkakatabang sa akong auntie. Katabang? Oh, mao may mas dali na ako. Ni-try ko call center pero mahagbong ko sa mga interview ko. Mao ba? Gisultihan lang ti kang daan kung unsa gyud ko. Tungod kay gusto ko if ever unsa may padol nga nato. Gusto ko nga dawat gyud nimo akong pagkatao. Misha. Recorded by Radio Mo TV. Big deal din agaw. Kung katabang rin siya. Di man sa ingon anak gaw pero unsa naman lang si mama o papa kung may bawo sila. Manay ginaingon gaw. Nga kung ganahan ka sa tao, imo gid siya nga i-fight. No? I-fight ka nimo bisag kontrahan pa mo sa tanan. Pero kung dili, nagpasabot ka na, nga dili gid ingon anak kadako ang imong gusto niya. Gaw Arnold. Pila na kadlaw nga wa ko mo-text ni Misha pero wa mo ko makasabot eh. Gimingaw kay ko niya. Magkikita ko niya. Abi na ko, dili na ka makikita pa na ako. Pasensya na. Ang tinuod. Marcos, nakasabot ko. Naglisod kag dawat sa akong sitwasyon. Siyempre, umaabot kang engineer. Samtang ako, katabang lang. Misha, sorry ha. Okay ra, uy. Makasabot ako kung muli kay nagid ka na ako. Unsa raman sad ko kumpara nimo, diba? Dili, Misha. Mahal ti ka. Marcos, Mo na tinuod. pero Di sana to na nang maabot, okay? Ang importante, ang karon. Mahal ko nimo, di ba? oh Marcos. Pag una pa lang kita nako nimo,
Nakagusto na dayon ko nimo. Kung mao na, kung manguyab ko ni Maron, doon na rin ko chance. Karon pa lang dayon. Gisugot na ti ka. Misha, Marcos, I love you. Isaad ako ni mo. Di na gyud ka pasakitan. salamat Marcos. I love you too. Dado ni mo si Misha sa inyo, inig-birthday ni Papa nimo. O bay, Andam na di ka nga ipailay siya sa imong mamag Papa. o bay, bahala na. Marcos, di ko maan ko. Ako'y bahala ni mo. Marcos, Maayo kay ni Aka na. Oh. Kinsa ninyo mong kauban? good afternoon, ma'am. Ma, si Misha, ang akong uyab. Nak, Pa, happy birthday. Thank Si you. Misha deton, akong uyab. Mayong hapon, sir. Happy birthday. Mag-istorya o na ta sa kusina, Marcos. Doon na ba'y problema, ma? Doon na kaayo, Marcos. Diin man na ni mo maila-ila ka ng babayhan na. Huwag yung ka makakita og lain. Ma, unsa may sayop eh. Nag-eskwela pa na? Wa na. O si trabaho? Katabang na. What? Oh my God! Naunsa ka man in town, oy anak. Ingon ana baka mabaw imong standard sa babae nga namunit ka man nagsama ana niya? Ma, karong nga trabaho ang katabang. Bisa na! Dili siya angay nimo. Ma, please lang. Mahal ako si Misha, ma. Ugmay mo ba? Di na to gubo ng birthday party ni Papa? Palabyon ko kining gabi una karon. Pero I tell you, buwag gina ha. Wa ko makauyon anak niya para nimo. Ma, Kung magtuman ka gyud sa imong gusto, pahawa din sa bahay. ma, wa ka na mo pa eskwelaha aron mamunit lang ang katabang. ma, pa. Dako kog respeto ninyo. Pero kung mo'y inyong gusto nga mo pahawa ko din eh. Okay, sige. Ingon anak kadako imong gugma atong babayhan na? Nga musupak ka man sa among gimando nimo? Mahal na ko siya, ma. Og dawat ako si Misha. Bisag unsa og kinsa pa siya. Marcos! Mag-ipon ta? O, Misha. Sa pagkakaroon, di ko makasaad ni mo kaharuhay sa pagpuyo. Pero kung unongan ko nimo, isaad na ko nimo. Nga pohon, hatagan ti kag komportable nga pagpuyo. Marcos, Padayon gid ko sa akong pagtuon samtang si Misha, ni padayon sa iyang trabaho isip katabang. Kay mato niya, siya man mao inay trabaho, siya lang unay mo shoulder sa among rental o kaon. Nangabang ni kwarto lang o grabe sad namog tipid sa among kaon kay pila ra may sweldo ni Misha. Pero bisan pa man sa kapait sa among naagian, Recorded by Radio Mo TV. Mo ka mga hikalang kaagi ni Marcos nga taga Dumaguete City uban sa awit ngayon kipangayo. Awit nga nagunahan, you'll be safe here. Close your eyes. Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Ata, gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas.
Kamusap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada, sa inyong nagalanlag, kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa sagawit. Yaders lang ni ining tulumanon, handumanan sa sagawit, care of RMN Productions Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpangina. Handumanan sa kaawit. Mayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminawan nining handumanan sa usakawit og ingon man sa mga artista nga magatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Eric. Sa di pa na ko sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, paglisan. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba na sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Karkar City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Eric. Recorded by Radio Mo TV. I love you, ta. Eric, Mo na tinuod, ta. Nakagusto ko nimo. May chance ka ako nimo, ta. nga no malimot man ko. Ang tinuod, ganahan sit ko ni Rick. Nga sa ato pa, imo na kong gisugot. O Rick, oyab na ta. Salamat, ta. Sure ka ba, Eric? Uyab na ni Mustata. Oh, lagi ba? Hindi mo ka matuo nun, eh. Iyan na lagi kong gisugot. Ya, Agaduda gyapon, eh. yaya ko niya mo, gud. Imo lang. Nauyab sa tato. Ngiga ko niya mo, gud. Kaluyan lang sa taon ba? Sige. Okay, tuon ako. Nya. Good luck sa inyong relasyon, ha? Rick, unsa man ning imong gitad-an ako? Nganong nanood man ta din eh? Ani na ako masuta kung tinuod ka ba yun nga nahigugman ako, ta. Eric. Ta. Hindi ba na kasi gusto na kumita po. Mong, ay ko bari-bari, ha? Ako ba? Pero kaya ba kung magabantay ninyo ni Tata nga magsigi og kuyog-kuyog? Hala na, unsam di buhaton sa nag-uyab, ay. Anak, mga ginaman nag-uyab, suroy-suroy ba? Ikaw maminyo na niya, may maglison, may glaglaag. Labinag na anak na, samot na. Basta explain yun eh. Mo lagi, oy. Mo lagi. Bosa, banati nagmayo. Banata dyan. Oh, banati nagmayo. Bira yun, Bob. Ha? Birahan dyan. Paano makakita na kasi mong liwat? Bay Mar. Nindot maguna ko makakita na kasi mong liwat, pay. Ha? Magtipon? O ta, magtipon lang ta. Total, sakto nang sa edad ba? Oh, ikaw? Sige, pangita ka tong kapuyan. Kamo di ay ang gustong mo abang? Oo, ma'am. Ate Bel na lang. Ayaw na ng pagmam na ako. Ako sad si Eric, ma'am. Ate Bill. O kini si Tata akong kaipon. Hello, Te. Hello, Day. Dali, tanawa ninyo kung makauyon ba mo sa kwarto. Unya, unsa man, okay na mo? Okay, ti. Nindot ram di ay. Unya, kanus aman mo mapuyo din eh. Ato na lang daw nandong. Aron pa din ta mo balhin ugma. Okay, sige.
Imo kong paundahon sa akong trabaho? O day, di nilang ka sa ato day. Ikaw na layat piman ining atong gipuy-an. Ug ingon man sad sa akong mga gamit ba. Kapoy na ba kay kung gikan nga mag-drive niya. Labi na gyud kung daghan og guest ba. Kapoy na kayo. Oh, sige ko. Salamat day. Ay lang kalain ha. Nga paundangon ti kasi yung trabaho. Gusto mo sa gugo nga di ka mahago gud. Kay gusto ko nga makabato na tag-anak. Okay na dong. Kaninot man sab kun may anak na ta. Mao. Salamat day. I love you. I love you too, Eric. Recorded by Radio Mo TV. Deta, di anak ko day. Day. Uy. Sirado man yung pultahan. Ayun ka sa tata. Dong, Eric. Nangita ka ni tata? Oo, te. Nakakita ka ni tata, te. Sa'yo matong nilakaw, Dong. Ha? Dito ra ko sa kong amiga, uy. Magpaibaw, unta ka, kung lakaw ka. Wa na lang ko magpahibaw nimo, kay mo balik raman ko dayon. Ay. O sa pa, di ra masugos dool, good. Gilay ra tingali na si tata sa inyong gipuy-an. Uy, unsa. Mao nga moadto gina siya sa iyang amiga. O, tingali ba eh? Panaki na. Aron na ikalingawan. Maulagi ba eh? Niya, unsaon nga. Paman miya tagis ginuugod. Ani na lang. Ampo sa Ginoo og kumbate lagi mayo para makaanak din mo. Ha? Aron doon ay kalingawan si tata? Si tata din sa mga gipuyan. Nasa ako po, pero hindi na siyang lakaw. Kumuha ko din eh. Po. Ni anay. Mayo kay ni anak ka. Ganiyara ka labot? Ganiyara. Unsa man, hubog ka? Kainom ng kamay, good. Naunsam taong ka eh. Ingon ini na lang ka pirmi. Kada uli na ako, wa ka din sa itong gipuyan. Nga karon na uli ka, hubog ka. Naunsa ng taong ka eh. Oh, sige, gusto di mo. Sige, kung bok-bok din sa ito gipuy ay. Wakay buhatoy, wakay lingaw. Oh, tata. Sige, gusto ko kalipay ko dito kahimtang, Eric. Ikapoy ako diri, uy. Walay lami nga akong kinabuhi, diri. Magsigil akong tuhok, diri. Pagpaabot ko kanus ka mo abot. Ikapoy ako ni kinabuhi, oy. Labi na kay Elias, diri. Tata. Mapasagdi ko, kumuadto ko sa mga abiga. Makig-inom nila kay gusto kong malingaw. Permi kong makabantay ninyo nga magsigi og lalis ni tata. Okay. Wala gito yoy. Ayaw lag kalain ha, pero may isulti ko nimo ba? Ha? Unsa man ati? Ako man ang nakitaan si tata nga gisabak og lalaki? Samtang nakig-inom sa iyang mga amiga? Usa? Og aron ka gyud butuon ako. Panid-ina si tata. Morning dapit ang giingon ni Ate Bel. Hain magka sila ha. Oh, tuora. Tili. Si tata nang gisabak sa lalaki. Tata! Eric? Usay buti pa sa buti niya akong nakita. Nganong gisabak ka ining lalaki? Ako may uyabay. Ano de? Uyab din mo? Ako ning katipon do, ha? Ikaw na mo! Ikaw na! Ikaw na! Anong kakayos Eric! Kanang imong gipangitsan ako mga gamit.
Ilayas ining atong gipuyan. Kay wa ko magkinahanglan nimo. Dong pasayloan ako sa kong gibuhat. Pasaylo? Sa imo gibuhat ako. Muingon ka pasayloon, di ka? Ha? Naibaw ka ba nga sakit kay imong gibuhat ako, ta? Imong giinsulto nga akong pagkatao? Mahal man utat, di ka? Pero nga nang imo manggugi pa sakitan, ta? Anong nangita pagkaglain? Ha? Lingaw-lingaw. Sabak-sabak pa ka? Lingaw-lingaw na to nga ako. Lingaw-lingaw? Ha? Lingaw-lingaw na to? Nga nangita ka manuglain, ha? Gisabak kag laki! Ha? Dong, pasayloan lang ko sa kong gibuhat. Dili na ko mausap. Sorry, ta. Mahal ti ka. Pero di ako madawat ang imong gibuhat ako. Biya na din. Kaya makigbuhag ako ni mo. Gimahal ko sa tata pero kinahanglan nga ako na siyang buhian. Kaya kung padayon pa mi nga magtipon, moabot gihapon ang panahon nga magpakasa siya pag-usab. Di ni nalang kutob ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo ka na mga hikalang kaagi ni Eric nga taga Karkar City, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo awit ka na kulan paglisan. Kung ang lahat